Ang saksi sa gihingong paglabay sa akusado nga si Belia Ruby Santos ug sa hinigugma nga si Ian Griffiths sa patayng lawas ni Ella Joy Pique sa lungsod sa Barili, gigisa sa mga abogado sa depensa. Si Carmi Cabanlit sa report. Torno sa depensa nga makapangutana sa eyewitness nga si Ayan Bansuan karong adlaw. Sa cross-examination, di mo menos sa duha ka higayon nga giusab sa witness ang iyang pahayag at ubangan sa korte. Labot sa higayon nga iyang nakita si Belia Ruby Santos ug Ian Griffiths nga may gilabay nga puting sako sa barangay Sayaw sa lungsod sa Barili. Sa pahayag ni Bansuan, dili usa kundi duha ka lampos ang naghatag og kahayag sa lugar din iyang nakita si Belia ug Griffiths. Giangko ni Bansuan nga nakita na niyang hinay ang dagan sa pajero sa akusado sa barangay Sayaw, sukwahi sa iyang unang pahayag nga nagpark kini din iyang nakitaan. Nunod sa maong pahayag, nangangko na og kadaugan ang depensa. He admitted though that there were changes and that we believe that what happened earlier is advantageous to our client. Bisan si Belia nalipay sa dagan sa iyang kaso. Ay, manala, nakakita, nakadungog, bitaw mo sa iyang testimony litaw. So, wala na rin message eh. Salamat. Apan gipagamay sa prosekusyon ang cross-examination sa depensa, din may mga giusab nga pahayag ang saksi. Nalikon og samot ang amo ang testimony and katong ilang giingon nga naguba nilang testimony sa akong witness, it's in their dreams only. Sunod nga ipresentar sa prosekusyon ang manikurista nga giingong nakakita sab sa paglabay sa mga akusado sa biktima ngadto sa Pangpang sa lungsod sa Barili. Sa Agosto 7 ipadayon ang pagdungog sa kaso. Carmi Cabanlit, ABS-CBN News.